Okay, may mudto ng sab, kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na punta mga hingala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, og ako lang gihapon kini inyong ubos nga lagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino, adlaw na usab karon nga Lunes, suggest na kini mahigala sa bulan sa Nobyembre. Uy, magsugod merong adlaw mahigala sa among retreat, no? Kuan ka na magsugod mero karong hapon, sugod na may mahigala sa among retreat. So ampo mi ninyo ha, aron nga magmalampuson gyud kining among retreat karong adlaw. Nada no, ari na ta mahigala sa tuang CBCP News, ang atong balita karon mahigala. CBCP News, Father Flavie Villanueva ang Magsaysay Awardee tungod sa iyahang mga advokasya batok sa kining war on drugs na nanawagan karon nga pinaagi sa iyang nadawat nga award, kining Magsaysay Award, himuo niya kining rallying cry for the truth. Matud pa niya, maningkamot yun siya nga iyahag yun nga mapagawas kung unsa ang matuod batok ni ining war on drugs panahon ni Presidente Duterte. Balita manghigala sa Vatican, compulsive gambling, betting and pornography as consequence of excessive internet use mao karon ang angay pakibatukan matud pa ni Pope Leo XIV tungod kay mao kini ang bag-o nga klase sa pagkaadik. Matud niya, no? Abi no, padayon usab kita makigala sa atong Saint of the Day. Aboy na nga atong Saint of the Day karon mao si Saint Leo the Great. Ayan, no? Siya karon ang nahimo nato nga kining kanang santo karong adlaw, no? Kay nganuman usa kini siya ka kini si Saint Leo the Great, usa kini siya ka Santo Papa, no? So, popular ways of administration of the ancient church, no? Kini si Saint Leo the Great. Unya iyang gipakigbatukan kining Pelagianism o Manichaeism. Sa maning Pelagianism, mao kini ang heresiya nga naghatag og emphasis sa human freedom, o kining Manichaeism nga nagkanayon nga ang tanan ining kalibutan is evil. No? So muna nga sa iya usab, which he responded on a classic letter, he held firmly that everything he did and said as Pope for the administration of the Church represented Christ, the head of the mystical body, and Saint Peter in whose place he called. Sa tupa kini si Saint Leo the Great, usa kini siya ka Santo Papa. Okay, klaro? Abi no, ari na ta magigala sa ato ang catechism. Abi no, ang ato karong topic kabahin ni ining absolute divorce o kining marriage annulment. Unsa ba kining divorce mahigala? According to our source, divorce or absolute divorce is a legal proceeding that will permanently end a marriage along with all of the rights and privilege that come with marriage. Ito pa, kining divorce mahigala, wala man tayo sa Pilipinas, pero mo kini siya ang mukan sila sa usa ka balido nga kasal. No? Nga valid yun nga kasal, pero ni-cancel sila because of so many reasons. Pero kining marriage annulments, walay gi-cancel ini. Ngano man, tungod kay from the very beginning, walay kasal nga nahitabo. In other words, ang ilahang kasal is erroneous. Erroneous, buti pasabot nga, dunay sayop nga nahitabo. Panalitan, kung ang usa sa gikasal underage, 17 ba, 16 ba na, diliwa pa maabot og 18. Ano no? So kung mo gani na ang kaso, sa tinud-anay lang walay kasal nga nahitabo. Abi no. Padayon ta manghigalahan sa ato nga mga buhaton ni ining kamuntuhon, ug ako lang ato lang mubuon manghigalahan kay na mag-retreat meron taon-taon mag-retreat namin. Daghang salamat og mayong mudto Pilipinas.